Human mipagawas og laing executive order si Cebu Governor Gwen Garcia nga nagdili sa mga karning baboy ug mga baboy gikan sa Mindanao nga mabaligya dinhi sa Sugbo, masubsob ug higpitan sa Talisay City Veterinary Office ang pagmonitor sa mga karning baboy nga gibaligya sa kamerkaduhan sa Dakbayan. 8 ka mga dagkong supermarket ug mga gagmayng tindahan sa Dakbayan ang ilang giinspeksyon matag karon ug unya. Hinuon gipahibaw ni Dr. Mary Therese Lorraine Alo walay mga karning baboy nga gikan sa Mindanao ang gibaligya. Sagad sa mga produkto nga gikan sa Mindanao mao ang bugas humay. Sa katong paglibot nako, wala man sa usa ka dako nga supermarket diri, ang ilahang kunong mga goods nga gikan sa Mindanao kay bugas raman. Samtang bisan ko nagpadayon ang pagpamakuna sa mga iro sa Taga City Veterinary Office atol sa action agad to the barangay dito sa Barangay Biasong, kaginang buntag gipahibaw ni Alo nga padayon ang monitoring sa iyang mga staff sa gibaligyang mga baboy sa kamerkaduhan sa Dakbayan.